Maayong adlaw, karon na pod nga adlaw na ako'y hatagan o pagtagad nga usa ka balak pinadala ni usab kini ni Sir Anthony. So, kani maong balak naguluhan kini siya og pinangga. Before ko mabalak, palihog lang ko subscribe sa akong YouTube channel para always kayong updated sa akong mga susunod na mga video. So, kaning balak ng uluhan o pinangga. Pagagunahan ko ang tunukon nga dalan. Padulong diha sa imong nindot nga Pinoy-anan. Sa pamasin ako madanagan, sa kahayag sa imo nga dughan. O akong pinangga, intawon ako pamatia. Ang hanyo ning akong kasing-kasing, kay kiniway laing gitimuha. Nga maangkon ang gugma mo o himaya. Busa ayaw intawon ako og paantusa. Busa ayaw intawon ako pasakiti. Kining gugmang gihalad intawon dawatan na. Kay kung imo kining dawaton, imo kining maangkon. Ikaw akong mahalon. Og panagsara bunogon. Pero dili bunugon sa bisan unsa, kun dili bunugon sa akong pagmahal ug paghigugma. Aron kamo tuo nga ikaw gimahal ning dughan, gipangga ka sa kanunay nga way itok na. Kining balak pinadala ni Sir Anthony Sara sa may Mindanilla City. Kiniday ang inyong magpalalak, Sairi Dino Librando from Bai City, Negros Oriental. Thank you for watching. Bye-bye.